Hap, paita nila. Ay, wala na tayo makaon, lab. Sige lang, lab. Watay, nakaon pa lang, nambog man ko. Okay, problema kang daot ka. Mga gani, ika na nambok. May kay, nadunuran kanya ako. Huwag ka magtanaw ng lawasa, puti ng niwanga. Huwag ka gabay at Kung mabalik ang bagong ulit, lab, mapalit ka, lab. atong anak gani nga, puti ng mga niwanga. Ikaw, Oo, lagi paita. ikaw, ako pa nimo. Love, kay laki ka. Ato din pangitag sa kay gutom kaayo. Uy, usa pang kapon ani, magkinananay ng tani. Saon man itong habal-habal. Uy, hinay man kayo. Habal-habal na to, hinay kayo. Kaya itong motor, sige lang kaguba. Yan saon man eh. Mangita ng ko ani. Ako pa'y manghitag paagi. Ay, okay. Laki man ta dapat manghitag paagi. Sige. Ikaw, ato din lupad dito panghitag og kwarta. Kaya ikaw po, lab, listen na kayo, lab. Murag, gamay lag, may kumpun ka, lagpot na ka. Sige, kidmo ka lang. Nya, paulit ka sa tuan. Nya, mangita kong kwarta ha. Okay, paulit ka dito sa ato nga dahil ikaw, lakaw ha kay para manghitag og kwarta para kaon ito sa mutmut na to. Ligid nya, bisag unsa akong trabaho, sugot ra ka. Oh, bisag unsa okay lang ko basta magkakaon ng tata. Sige, sige, ana. A few minutes later. Dami ka. Susaan ba lang ka rin? Susaan ko kay pag problema lagi ko sa akong kwarta. Pati naging daghana akong kwarta. Sa wala na pagasto. Ingon kag mo out of town ta. Atong kwarta di kay po ma ibanan. Yan akong yuta nagpulimba gid ko ani gusto ako kuno gipanghatag di ay. Wala po naman kay mga sagot. Nga. Problema lagi kayo. Kao gani. Kwarta. Wa gid mao ya ko problemahan kung usaon ni nako ang mga kayutaan imo kwarta. Ako ang kayutaan ang usaon ni nako. Ting daghana sa akong kwarta. Di na atong gasto lagi. Ay, anak na lang day. Katubong balang Diyos sa puti. Sige man ito, ibig-ibig na to. Maunay solusyon nga. Ang imo ko sa mahurot sa laki. Nga saan ato kong bayran? Bayran ka to kay, ay maibog na to kay kani atong pamarog nga. Puting dagkuag bilbil. Kaya sugot ka mamayad taglaki. Nga sugot ka to. Kwarta lagi pangita ato. Nga katong atong amigang usa. Asa karuom yun abot. Kaya mo atong bayhana. Paapilon siya atong paapilon kay aron Basta naman eh. Daghan sa to siya kwarta siya malibang kuno siya nya mangihi. Usa kay kalibang ato sangan siguro pati man dugaya. Tingga. Tembing. Dali. Dili makauwi. Bisa mo bayhana itaw. Puno kay bagas kwarta. Unsa mo taong diri? Makakita. Oh, di ako ning gataan. Busy ta ko kay naglibo ko usaon ako mga yuta. Hala, uy, kawit sa inyo ang mga kuan. Uy, ano yun sa libon inyo mo? Oh, shit! Oh, at sa mga resort, sa mga nindot nga place, diri, libon ni tao ni. Uy, Pwede na sa dito. Kay aron atong kwarta ba nga. May problema siya sa kwarta usa ang pagasto. Tidak kana kwarta nako. dagam ni ka kwarta na. Ikaw, dagam ka kwarta. Ano naman sa libon inyong kwarta? Ang aron siya kay nagproblema akong tumugo. Katong bana ni sa puti. Kailangan to kwarta. Ila ka ta? Ah, okay lang ko to. Wa ala to yung food pero plan. Ay nga. Kapag na nagtahinan. Gamitan ko. Dili na to i-display atong beauty diri sa kalibunan. Unsa mong taon mo? Uy, kagaglamok. Pero oy, mukha ka inyo oy. One eternity later. Nang kita ang gumi mo na sinuktok ba? Dako yung problema. Ay gini problema. Dako, di ko kay kong problema. Eh, kay, akong asawa, daot na taon kaayo, tungod kay kuwang miskaon. Kami Ako, nabaho ba kay ang habal-habal? Sige, kikuba akong motor. na problema na sa mo kwarta pag nga Basta ganahan ka ba na ani dagang kwarta? Ikan bukurta. Nga kwarta? Uy, dagang kwarta diri. Usa ka bag ni. 2 million ang sold ani. Kanindot, sus mauna ginaan. Kung sa ampo nga makurta na may mamilyonaryo na may madato, lagyan mi. Pero na ko man. Kasi man, Wala ko kondisyon. ito ito yung pagka. Yan ang hapak niya. 2 million akong kwarta. Pero na ay Kondisyones. Kung sa mana, kung na condition okay ka. Ready ka ulit na. may problema kay wa akong asawa di rip. Ana rana, tagbal. Kaya mauman na yung gusto. Kaya daw ko. be, hingali mari unsay kondisyon niya. Sige ka na. Sabi ko misyon. Pasugasid ka na. Aw, kamong tulo. Aw, basta. 3 oras, isang putok, larga mula. Lumay kayo. Di ka ba may makondito?
Pilam day. Napo! Iyan ako 5 iyao. Po ko. Oh, basta tagsa lang. Tagsa lang. Dungan. Dungan. Ay, guna ang isog. Ako lang ko masawa di oy. Asa may unahon? Asa may unahon ay? Sa unahon mo kasawa. Oy, una. Tag sila kwarta lab kay para. Di pa kyo paninimong tulo ka buok, ha? Di pa kyo na nimo. Nya wala na kay Pero nagpakyaw. wala na kay kabugan ako. Pero iya man yung kwarta. Iya ning kwarta dalaga pakyaw ay. Ato ang milyones sa tong kwarta. Wala ni kwarta. Kaya mo sa demo sa mangita kag kuan pa tulo ka buok pa yung baboy, ha? Baboy. Wala ni sugar mamin mo, ha? Daghan ito. Di mo manghawad ra. Niwang ni na. Adlok man dining lawas sa puting ko. Grabe isugag gud ka lab. Talan. Napit ko. Kwarta pag pa. Kwarta pag mga